journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, driver sa motorsiklo, patay, human maligsan og truck. Upat ka mga suspect sa Kabakan Massacre, gikasuhan na. O tulo angol sa bangga sa motor o bike sa Digos City. Sa detalye sa itong mga balita, patay ang Grab driver human malataye og truck dinha sa crossing Carlos P. Garcia Diversion Road ug Bangkal, Davao City kagabi. Nagresulta sa grabing traffic ang nahitabo kay naagyon tunga-tunga sa highway ang insidente. Parehong pa-south nga bahin sa Davao ang duha ka mga sakyanan apan mihunong sa crossing kay naghulat sa go signal sa traffic light. Apan wala mabantay sa truck driver ang motor sa iyang atubangan. Rason sa driver sa truck, wala gyud niya makita ang driver sa motorsiklo. Gikustodiya na sa mga pulis ang driver sa truck. Siyempre, traffic light. Pag red, nung may. Pag man, pag green, yaman, timi. Natinga na ako nga, natiyulo sa ubos sa truck. Okay. Sa wala ko na, wala ko kabalugoy na asag kagaskas sa truck. Basta kinsa na mga driver na, sir. Basta pag go, wala na, pag green na guta. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Tulo ang nasamdan human nagbangga ang bisikleta og motorsiklo. Nagtinudluay pa ang duha kinsay sad-an sa insidente. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Nagbinasulay ang driver sa motor o driver sa bisikleta kung kinsay sad-an sa ilang pagbangga dihang naabtan sa Newsline Philippines pasada alauna karong hapon, Biyernes, September 3, 2021. Matud sa driver sa motor nga si Rapi Kenyo, wala niya nabantayan ang kasugat nga bisikleta tungod sa kalit nga pagliko sa usa ka tricycle sa intersection sa Sugar Road, Barangay 3 de Mayo, Digos City. Nagunong ang pedicab ni kugos lang siya glapos ba ni ako isip ako nagunong ang pedicab mismo intersection siya nag-isip ako dagan siya nga bike siya ipugos niya sulod ako naapang ko nakita man ang pedicab siya di siya kakita. Nangatarungan sab ang 40 anyos nga driver sa bisikleta nga si Kid Bacquiao kinsa nakahiyagom og pangul sa siko ug bunog sa ulo. Gamay lang ang labaw sir gamay lang jud diretso man pud siya pud. Pauli na sa lungsod sa Bansalan gikan sa siyudad sa Digos ang driver sa motor nga si Kenyo. Angkas ang girlfriend niya nga si Desiree. Kinsa gasaulog sa iyang ika-25 anyos nga adlaw natawhan karong adlaw. Padulong sab si Bacquiao siyang tindahan duol sa nahitabuan. Pulos nakahiagom og mga pangusog bunog sa lawas ang tulo. Apan ang tricycle nga mao hinungdan sa ilang pagbangga igura nilahos og nagpadayon sa iyang biyahe. Ang driver sa motor napiang ang tuong kamot. Apan gidapatan na ng first aid sa mga may responding sakop sa City Disaster Risk Reduction and Management Center. Pahinumdom sa City Disaster Risk Reduction and Management Center sa Digos City, muminor ang tanang mga motorista dinhi sa intersection sa Sugar Road, Barangay 3 de Mayo dinhi sa Digos City tungod kay accident prone kining bahina. Nagkaariglo ra ang duha ka partido at tubangan ni Traffic Police Investigator, Police Corporal Darrell Miro, kay dili sab sila magpatambal sa ospital, likay sa taas nga proseso sama sa swab test. Sila dire sa area so record lang ko na ko sa blatter na di sila interested sa positive record so ayan lang jud sila og kuan ani mo may nasabot ayan lang sila sa dami o ang indication nila Anakan din makuha siya kasi kung sila maparikod, ilaman ng tungod. Kompleto sa dokumento ang motorsiklo ug lisensyado sa bang driver sa motor.
pahimagno nila sa mga gabisikleta nga magsulubog helmet alang sa ilang proteksyon. Orlando Dundundinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, Gikasuhan na sa mga otoridad ang upat ka mga suspect nga gitudlong responsable sa Kabakan Massacre. Apan wala una nila gipagawas ang pangalan sa mga suspect samtang wala pa madakpan. Ani ang report ni Lizelle Banga. Upat ka sospek ang gipasakaan og kasong multiple murder sa PNP. May kalabutan sa pagmassacre sa siyam ka tawo sa USM compound, Kabakan North, Cotabato, Agosto 29 ni aging tuig. On the part of the PNP, we consider the case as ruling positively because a warrant of arrest has already been issued against the four suspects. Apat yung suspects natin in relation to that shooting incident which involved 9 lives doon sa gilid ng USM compound. However, much to our desire na mahuli yung mga tao na yung apat suspects na yon, medyo nahirapan pa kami because the last information that we received is that itong mga suspects natin ay lumabas na ng area natin, lumabas na ng North Cotabato, and they could be anywhere, maaaring yung iba, as what we heard, have joined other armed groups dito sa Mindanao, kaya nahirapan tayo. But rest assured na meron na tayong warrant of arrest, and our personnel and our teams are moving to really arrest the four suspects na involved doon sa pangyayari na to. Knowing fully well na meron kaming witnesses laban sa kanila, yun nga ang resulta kasamang diesel na na-file natin yung kaso dahil meron tayong witnesses na naka-identify sa kanila. At as you mentioned, yung kaso na file just few months after the incident, the warrant of arrest came out in the first quarter of this year, 2021. If I'm not mistaken, the warrant of arrest was issued last February. Apan, tungod wala pa madakpi ang mga sospek, wala una kini panganli sa mga pulis. Hinoon, matod ni Tayong, ang mga sospek appeal sa mga grupo sa terorista nga nalambigit sa laing-laing krimen sa probinsya hilabi na sa illegal nga droga. After the incident, knowing na they were being tracked down by the authorities, maaring sumanib sila sa mga grupo na pwedeng magprotekta sa kanila while they are on the loose. Atol sa unang anibersaryo sa hitabo, una nang nanawagan og hustisya ang pamilya sa siyam ka mga biktima o gihinayan sa dagan sa kaso. Nakigtambayayong na ang North Cotabato Provincial Police Office sa BARM, Police Regional Office 9, 11 o uban pang kasikbit nga rehiyon aron madakpan ang mga sospek. Lizelle Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Giturn over sa National Housing Authority kon NHA ang duha ka mga fully furnished nga housing units sa 2020 Tokyo Olympics medalist nga sila Hidilyn Diaz ug Yumer Marcial sa Zamboanga City. Ang balay nagkantidad og 1.8 million pesos. Ani ang report. Giturn over na sa NHA ang tag 1.8 million pesos nga fully furnished nga balay nila Hidilyn Diaz ug Yumer Marcial sa Kabaluay Place, Barangay Kabaluay, Zamboanga City. Paagi kini sa gobyerno sa pag-ila sa mga atleta nga naghatag og dungog sa nasod. Gold medalist sa weightlifting si Diaz ug bronze medalist usab si Marcial sa 2020 Tokyo Olympics. Nag-boxing po ako dahil pangarap ko magkaroon ng bahay. Matulungan ko yung pamilya ko. Sa lahat po ng pagsisikap, ang paghihirap ko, nabunga po lahat yun. Binigyan po ako ng bahay dito sa Kabaluay ng National Housing Authority ng ating Pangulo. Sobra-sobra po yung blessing kaya hanggang ngayon hindi pa rin ako makapagpaniwala. Katulo ka higayon nga nabiktima sa demolisyon ang balay nila Marcial. Nagdasig subsidiya sa mga atleta nga maningkamot kay sama niya nga naningkamot, nakabot ang ambisyon sa kinabuhi. Pagkakaroon ng pangarap ay napakalaking bagay yun para magkaroon ng mas determinasyon, direksyon, saka desire. Pag wala ka kasing dream, wala kang direksyon Medyo di mo alam saan ka pupunta. So maganda yun na alam mo yung pangarap mo sa buhay. Then of course you have to dream high, then work hard on your dream.
nalipay me that we will be part of your accomplishments, part of your victory. That in our humble token, in our humble manifestations of our appreciation, we would like to offer you our housing projects. Of course, right now, naata sa Cabaloy, Zamboanga City, intended for both of you. And of course, the two others will also choose and prefer to get housing units in Davao. Samtang ang laing Olympic medalist nga sila Neste Feticio o Carlo Paalam hatagan og housing unit sa NHA dinhi sa Davao. At tangi! No Movement Sunday subling ipatuman sa Lanao del Sur. O AFP, adunay eksplanasyon sa pagkahagsa sa C-130 plane sa Paticol, Sulu. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa Daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO. Daghang hinungdan ang gibasihan sa Armed Forces of the Philippines sa pagkahagsa sa C-130 plane sa Paticol, Sulu nga magduha ka bulan na ugmang adlaw. Apil sa ilang gikonsidera ang kondisyon sa panahon. Gihimo sab ang investigasyon subay sa international standard. Ani ang report. Duha ka bulan na ugma, Setyembre 4. Sukad na hagsang C-130 transport aircraft dito sa Barangay Bangkal sa Paticol, Sulu. Daghan og rason ang nakita sa pagkahagsa sa brand new C-130 transport aircraft niadtong Hulyo 4. Sa among interview kang Colonel Ramon Zagala, ang spokesperson sa Armed Forces of the Philippines, mao kinailan nakitang posibleng rason sa pagkahagsa sa C-130. Material, human, and environmental factors were determined by the Philippine Air Force Aircraft Accident Investigation Board as cause of the ill-fated C-130 crash in Sulu. Based on the investigating team's report, no single factor can be attributed to have exclusively caused the accident. It was most probably due to actual or perceived material factors and induced human factors which were aggravated by local and environment conditions. Buot pa sabot, dili lang usa ang rason sa pagkahagsa niini. O gitagaan o gibugaton nga posibleng hinungdan ang weather condition kon ang lakat sa panahon didto sa Paticol.
ug gihimo sa piloto ang iyang angayang himuon tungod sa sitwasyon. Apan, imbes nga malikayan ang insidente, may resulta kini sa kamatayon sa 50 ka mga sundalo samtang 46 ang naangol. Tulusab ka sibilyan ang naangin kaysa ilang tungod mihagsa ang C-130. Sumala ni Colonel Zagala, gihimo ang usa ka makuting investigasyon base sa international standard aron malikayan ang susamang problema ug madamlag. Nailhan na og natud na sa ilang mga pamilya ang mga mipanaw nga pasahero human sila giila pinaagi sa DNA test. Samtang pipila sa mga naangol ug naayo na may balik na sa serbisyo aron makatabang sa ilang pamilya ug makaserbisyo sa nasud. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe. Gihalaran og misa sa Civil Service Commission kon CSC ang 13 ka mga empleyado sa gobyerno nga nakigbatok sa COVID-19 apan wala makasustener. Apil na dinhi si Davao del Sur Governor Douglas Cagas. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Gipasidunggan sa Civil Service Commission sa Davao del Sur ug Davao Occidental ang tanang empleyado sa gobyerno nga mihalad sa ilang kinabuhi ug nanarmawon sa publiko taliwala sa hagit sa pandemya. Usa ka online mass ang gipahigayon niadtong Huwebes, September 2. Giila ang mga gipasindungang namatay nga civil servants nga sila Davao del Sur Douglas Cagas. Namatay niadtong Hunyo 10, 2021, 15-28 ka tuig na sa serbisyo. Ernesto Salaysay, 70 anyos, sakop sa sangguniang panlungsod sa Digos City Tribal Sector, namatay nitong Hunyo 10, 2021 ug 8 ka tuig na sa government service. Edgardo Elera, 70 anyos, sa City Government of Digos. Siya ang department head sa City Investments Promotion Officer nga namatay nitong Marso 11, 2021 ug 8 ka tuig na sa government service. Andres Villa, 64 anyos, Construction and Maintenance Man sa Office of the City Environment and Natural Resources. Namatay niya itong Hulyo 3, 2021 nga aduna nay 19 anyos sa government service. Arnel Demetrio, 50 anyos, job order sa Local Economic Enterprise sa Slaughterhouse nga namatay niya itong Hunyo 27, 2021 ug 8 ka tuig na sa serbisyo. Susan De Los Traico, 41, Administrative Aide 6 ug Accounting Clerk 2 sa Office of the Municipal Accountant sa Malita, Davao Occidental nga namatay niadtong Hunyo 17, 2021 ug 15 anyos na sa government service. Clarito Velasco, 58, Computer Equipment Operator 2 sa Mayor's Office sa Malita, Davao Occidental, namatay niadtong Hunyo 3, 2021 ug 38 anyos na sa serbisyo sa gobyerno. Raul Harina, Senior Customer Associate Controller sa Land Bank of the Philippines. Leah Tuerco, Teacher 1 sa Department of Education sa Digos City Division nga namatay atong August 1, 2021 o 25 katuig na sa government service. Amelius Christian Titong, 41 anyos, Teacher 2 sa DepEd Digos City Division nga namatay Agosto 26, 2021 o 19 katuig na sa government service. Suset Rivera, 50 anyos, Master Teacher 1 sa DepEd Davao del Sur nga namatay ngatong April 20, 2021 ug 27 katuig na sa serbisyo. Ilina Sardido, 60 anyos, Head Teacher 3 sa DepEd Davao del Sur nga namatay ngatong June 17, 2021 ug 29 katuig na sa government service. Raul Laburada, 57, Teacher 2 sa DepEd Davao del Sur Division Office nga namatay nitong August 23, 2021 o 21 katuig na sa government service. Sumala ni Richard Ortez, ang CSC Director sa Davao del Sur ug Davao Occidental, nga gisakripisyo sa mga namatayng civil servants ang ilang kaugalingon taliwa sa peligrong hatod sa pandemya. Ang pamaagi sa pagkibalo namo kung kinsa nang manipanaw tungod sa COVID, i-contact na ko mga HRM officer sa mga ahensya, LGU, mga national agencies diri sa duha ka probinsya sa Davao del Sur ug Davao Occidental. Gihatagan ko nila og mga datos sa kung kinsa to namatay tungod sa COVID sukad pagsugod sa pandemya atong 2020. Matod ni Ortez, misa og pag-ampo ang ilang gihalad tungod gawa sa posisyon sa civil service nga mohatag og incentive sa mga namatayng kawani. Panahon na nga amo lang gyud silang ma-appeal sa mga pag-ampo para sa eternal repose sa ilang mga kalag. Bahin sa kanang financial assistance, wala dito na sa ilang mga ahensya nga o sa ilang mga benefits dito sa ilang ahensya kung asa sila na konektar, no? So, ang amo nang gikuan nga mahinumduman sila nga among maampo sa amo ang
pagsaulog karon sa civil service month nga katong mapanaw, mahinumduman kay Nagpasidaan sab ang CSC sa tanang kawani sa gobyerno nga magamping kanunay silang trabaho o kinahanglan manguna sa pagtuman sa minimum safety protocols. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Subling gipatuman sa provincial government sa Lanao del Sur ang No Movement Sunday. Matud ni Jenny Tamano, ang information officer sa probinsya, epektibo kini nga paagi nga mapaubsan ang kaso sa COVID-19 base na sab sa ilang kasinatian sa unang quarter ning tuiga. Ang No Movement Sunday epektibo ugma Setyembre 4 hangtod sa 13. Sulod sa duha ka adlaw nga No Movement Sunday, mga authorized person outside residence kun apor sama sa medical frontliners ang gitugutang mugawas sa ilang balay. Gidili sab ang mass gathering sama sa pagsimba. Ang makalapas, pahamtangan og 1,000 ka pesos nga unang offense, 2,000 pesos sa ikaduhang offense, og 3,000 pesos sa ikatulong offense ug 5 ka adlaw nga pagkabilanggo. We've noticed that tumataas ng cases, more than 20 a day, minsan 30, 40, 50 ganyan, since I think August. So that's why the IATF was forced to implement once again No Movement Sunday. Aside dun sa No Movement Sunday, mass gatherings are also not allowed anymore in Lanao del Sur while the cases are still up. $113 na lang kaadlaw, Pasko na! Ug mao kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, ug sa Twitter, NewslinePH. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City o sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!